Maayong udto kini si Alwel Puhas na usab sa hagit sa pagtuo, mga kigsuunan. Ang atong pagtuo kanunay gihagit, kanunay gihasi sa mga protestante, sa mga pastor. Unya kay kanunay manggihagit ang atong pagtuo. Unsa may atong buhaton? Lig-on sa pagtuo. Sukad sa pagtukod ni Hesukristo sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, nahiagom kini sa makalilisang nga pag-atake, makalilisang nga mga paglutos niadtong unang hugna sa kakristyanuhan. Gilutos kini sa mga emperor, gipakaon sa leon, gibato hantod mamatay, gilansang sa cross nga pinatuwad, giputlan og aron lang ang Kristyanismo mapuo. Pero nakabuntog ba ang panuway? Wala. Nganong wa man mapuo? Tungod kay saad kini ni Hesukristo diya sa Mateo 16:18 sa linyatin parigon, et ego dicotebi quia tu es Petros, et superhan Petram edificabo ecclesia miam, et porte infere non prevalebant adversum iam. Og sultihan ko ikaw si Pedro, ibabaw nining bato, pagatukuron ko ang akong simbahan. Bisan gani hanggang haan sa kamatayon, dili gayod makabuntog niini. Sa ato pa, bisag unsaon pa ni pagpuong Katoliko, di gini mabuntog. Liman gana nga imperyo sa Roma, gisuwayan pagpanglutos, gipatay, wag yun makapaundang sa simbahang Katoliko. Nya, nanggawas ang mga irihis diha na sa sud sa simbahan, nanggawas niya nagtudlo og balitad, nakabuntog ba hanggang haan sa kamatayon? Wala, kay saad ka na ni Hesukristo. Mateo 16:18. Unya sa mga protestante karon kanunay pabiling naghasi sa mga Katoliko, nakabuntog ba? Wala.